Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Pebrero 8, giuluhan og ang iyang pagtubag. Ang atong teksto makita sa Mateo 4:4. Nagaingon, nahisulat na, ang tao mabuhi dili sa tinapay lamang, kundili sa matag pulong nga nagagula sa baba sa Dios. Kapaglaom, sumala ka Elizabeth Talbots, sa akong pagkabatanon, ang matag-init o summer, among gahinon alang sa tinuig nga bakasyon sa pagkampo sa baybayon. Daghan sa akong mga paryente ang magtigom o kami magpurmag usa ka gamay nga baryo sa tolda. Ang usa sa akong mga uyuan nagdisenyo og usa ka dako nga tinahi sa kamot nga tolda. Ang tanan namo nga mga tolda muaom sulod sa iya. Iyang gipahugtan ang pipila ka puthaw nga mga poste sa ilalom sa trapal nga nagmugna og usa ka dako nga dapit nga puy-an. Nahinomdom paghihapon ako sa diha nga usa ka bagyo niigo sa usa ka higayon ug kami nga tanan nagtigom sa ilalom niini nga lig-on nga tolda uban sa dagkong mga poste. Lig-on kini ug wala maguba. Sa diha nga kita ig-on sa usa ka bagyo nga sa tentasyon, ang atong sukaranan nga mao ang pagtuo gisulayan og magpaila kini kung ang atong tulda mobarog ba o maguba. Sa diha nga gitintal si Jesus sa yawa didto sa kamingawan nga makita sa Mateo 4:1-17, siya mitubag sa kaaway gamit ang mga pulong sa kasulatan. Siya gitintal sa yawa sa pagduwa-duwa sa iyang katungdanan, pagtagana, panalipod o plano. Kay ikaw anak man sa Dios, versikulo 4:6. Nadunggan ni Jesus ang usa ka tingog gikan sa langit nga nagpamatuod nga siya anak sa Dios, Mateo 3:17. Karon uban sa kondisyonal nga mga pulong, buot sa iyang kaaway nga magduha-duha siya sa iyang personal nga katungdanan sa gingharian sa Dios. Sa ulahi samtang nagbitay sa krus, gitintal siya sa sama nga paagi. Kung ikaw ang anak sa Dios, kanaog gikan sa krus. Mateo 27:40. Ikaduha, musalig ba siya sa Dios sa pagtagana sa iyang gikinahanglan o kinahanglan ba siya nga mangin labot og magtagaan na alang sa iyang kaugalingon? Mateo 4:3. Ikatulo, kinahanglan ba niya nga sulayan ang pagpanalipod sa Dios kaniya? O sigurado ba siyang ang Diyos anauban kaniya? Versikulo 5:6. Ang Diyos bagayod ang naggahom sa iyang kinabuhi ug sa katapusan gitintal si Jesus sa yawa sa pag-ikya sa krus ug sa pagsunod sa usa ka lahi nga plano. Versikulo 9. Nga daw kaluwasan mahimo nga makabot sa bisan unsa nga paagi. Niini nga mga tentasyon si Jesus mitubag uban sa lahi nga mga kamaturan gikan sa Biblia. Kapag laom, makakaton kita gikan niini nga asoy nga adunay mga 4 ka poste sa pagtuo nga magkupot sa atong espirituhanong nga tulda nga mobarog o mohampak ang usa ka bagyo sa pagsulay. Una, ikaw usa ka anak sa Dios. Siya nahigugma kanimo. Ikaduha, ang Dios magtagana sa tanan nimo nga mga panginahanglan. Lawas nun ang espirituhanon. Katulo, ang Dios ana sa hingpit nga paggahom. Walay bisan unsay mitabo nga dili niya itugot alang sa imong kaugalingong pagtubo ug kaluwasan. Og siya adunay usa ka detalyado nga plano alang sa imong kinabuhi. Amin mga kapaglaom. Mag-ampo kita. Dios ug may gugmaon namo nga man sa langit. Tabangi kami nga may sama kang Ginoong Hesus nga ang iyang pagtubag tukma sa mga pagsulay nga moabot kaniya kanamo. Nga dili kami mahadlok kay amo may naibaw-an nga walay pagsulay kanamo nga moabot nga dili niya gitugutan alang sa among pagtubo ug kaluwasan. Amen.